sa bungtod ug malingkod didto. Unya milirong kaniya ang iyang mga tinun-an o gitudluan niya silang tanan nining musunod. Bulahan ang mila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon kay ilang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot na managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kun bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagahana kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Balingkod katong dunay kalingkuran. Madungog ra ko tingog. Ari nga side madungog ra. Karong adlaw ang tibuok kalibutan, dili lang tibuok kalibutan, apil ang langit, nagsadya, kay atong gihandom ang tanang mga santos, natuan na sa langit, pero adlaw, ugma, amang kalag ato as purgatorio. Pero karon specific, sa tanan ng mga nga santos, nga wa ma-recognize sa simbahan, kung gitawag Todos Los Santos. One time, doon ay tigo nga pare. Ningon ang tigo nga pare sa iyang sakristan, doy, imunguti ko doy sa akong puti nga mga bungot, uban. O niya, tanawo na to, kung daghan ba mong nailahan ng mga santos, kada bunot sa usa ka uban, maghingahan mong santos. So, ang mga sakristan, mga igsuon, nag-inigtanay na sa bungot sa tigong nga pare. Kada ibot, San Vicente Ferrer, ibot. Nakatug in tao ng tigong nga pare. Kunya ang bungot sa pare, puro naman yun uban. Kunya, ang mga sakristan, nahutdan na mga santos. So, saon man na to, mapirti man naghanap ang uban ni Father. Unya ang iyang bungot, pati pong taasa, puro na po uban. Da may bugoy nga sakristan. Iya bitaw nang gikuan sa iyang kamot, iyang gibulibod ang tibuok bungot sa pare, ditsog bira. Ug miingon dayon ang maong sakristan, pare nakamata ang pare. Sakin sa mo mga santos. Siya, Todos Los Santos. Pista sa mga santos, no? Kamata nung tiguang pare. Pero karon doon ako ipaambit ninyo, kanindot kaayo, pagtulunan kini sa simbahan about sa indulhensya. Daghan ka na to o kasabot ni ini. Di usa ka tiguang, ay di tiguang, hinugs panahon. Di usa ka hinugs panahon akong ipangutana. Lula, unsa may indulhensya lula? Itubag pong lula, indulgence, Father. Nga unsa man po indulgence nila? Indulhensya. Ibisaya, laro na mo. Atong isimplify ang teaching sa simbahan, aron ninyo masamtang. Ini kumpisal ninyo sa pare ang sala, ang napasaylo. Natangtang ang sala. Pero nagpabilin ang mga silot, mga igsuon sa sala. Unsay makapapa sa silot sa sala, kining indulhensya.
Balik tabi, mag-quiz na kamay. Inikumpisal ninyo, unsay mapasaylo? Ang sala. Nagpabilin ang sama ka na, kung masamad ka, naayo ang imong samad, pero nagpabilin ang uwat. Uy, paminaw mo. Nasabtan. Inigkumpisal na to sa pari sa itong mga sala, nagpabilin ang silot nga to ng paningkamutan nga kinsay mo contribute ana kaya pasaylo itong sa pinagi ni Kristo, pero ang silot ng pabilin ganta mo og praktikal nga kasinatian pananglitan dunay nagbangga ang imong sakyanan na banggaan og motor o niya ang imong atubangan perti yung gubuka ningon ang nakabangga nimo pasaylo ako brad ningon po ka gipasaylo ta ka pero ipa-repair ang akong damage sa imong gibanggaan. Napasaylo na ka, pero imong pang gipa-repair. Nasabtan? Pitot-pitot ba na inyong mata? Ato pa yung isimplify mga pinangga nga mga igsuon. Kaya karon, balik ko na ko ha, unsay meaning sa indulhensya, mao ni ang official, atong isimplify lang. Ang indulhensya, mao ang pagpapasa silot sa sala, nga napasaylo na. Unsa to? Balik ko na ba? Unsa ang indulhensya? Ang pagtangtang sa silot sa sala nga napasaylo na. So connected siya sa kumpisal. Nga pila na mo katuig way kumpisal. Mao ni problema ron. Murag first communion pa man ko Father. Nga pila na may edad mo? Utsinta na Father. Iwa ta kay bawo unsa ka importante ang sakrament. Sa tagsa na to kakinabuhi kanus ata mo duol sa sakramento kanang di na ta katingog. Tinuod dili. Ang uban naa sa uo. Nakaron unsay buhaton nato dahil nanuktok nako dito sa kwarto. Pader! Bako kung natug kanang bitong nindot kay imong tuog. Paggawas na ko, nahimuta ko si ato, Father, kuyog ta. Pakumpisala ang akong lula, Father. Sa pwede niya, alas 4 na lang, magpadahin kong tuog. Sa hapit na mamatay, Father. Pag-anto na ko, sige, lula, kumpisal. Nanguhin po itong, nanuptok na ko, Father, di na nakatingog. Sagaran, una pa ta makahuna-huna sa sakramento, unit ang katingog. Kita nga niya din ni karon. From November 1 to November 8, paginaw mo, nihatag ang simbahan o plenary indulgence natong tanan. Kung sa man ang plenary indulgence, duhad ay kamatang ang indulhensya. Two kinds of indulgence. Pila ka indulhensya? Ang una, partial indulgence. Ikaduha, plenaria indulhensya. Ano sa tayo una? Ikaduha? Okay, mag-exam tarot. Kauman. Dili ilubong o buhi ang di makatupa. Nakumidyara ha. Nakaroon, unsay kalainan nining duha. Balikon ako ha. Pantay mo kalimot mo. Labog joke, di mo kalimot. Ang teaching simbahan, nalimtan. Nakaroon, unsay kalainan. Ang partial indulgence mo ni, kaminaw mo, 5 kadagkong sa nimo, pagkumpisal nimo, napasaylo imong sa. 5 po na kadagkong silot. Hoy, paminaw mo. 5 kadagkong sa, equivalent anak kay Justisyang Ginoo, 5 po kadagkong silot, napapas ang imong 5 ka sa, nagpabilin ang 5 kadagkong silot. Kung pananglitan, partial indulgence, ang imong nadawat karong adlaw, upat, usaray na, nakuha, partial man. Hoy, masa tayo partial? Partial. Bayad lang ko ni mo, Brad, sa kong utang, partial. Legit full. Oh. So, kung karong adlaw, from November 1 to November 8, partial ra ang imong nadawat, so 5 kadagkong silot nimo, usaray nakuha. Nagpabilin pang upat na silot. Inig kamatay nimo karon simba ko, muagi pa kag purgatorio. Ang sala ramay na
Pasaylo. Pero ang 5, nasilot, namatay makaron. So, adto pa ka dito sa purgatorio, di ka mangitsog langit. Kaya imo pang bayran ang upat kada kung sa imo nga imong ginulsulan. Nakaron, kung plenary indulgence akong madawat, Father, kining 5 kasilot, mapapas ni. Di na ka maagong purgatorio, murag kwites. Ang imong kag, mamatay ka karon, di nakadawat kag plenary indulgence. Musirit, murag kwites. No? Makurat si San Pedro nga nag-ukay-ukay sa libros kinabuhi. Uy! Gani na pagkali ka namatay. Ano nakasuod bang kadaykan? Dali. Nyor! Nakadawat ko plenarya indulhensya. Na, ang mga tanan ko ninyo karon. On direct flight. Di na ka mo, kuan. Siya tawag ng muagi pa. O kanang, di connecting flight. Direct flight dito sa langit. Mga tanan ko ninyo. Unsay ganahan ninyo? Connecting or direct? Tubag! Yung matay karon. Simba ko ka, Father Ricote, makunang pariya ka. Magdumat ka. Gusto tagsuda rin. Nakaroon, unsa ganahan ninyo, paminaw mo, mga tatay, mga nanay mo, na inyong itudlos inyong anak. Mag-unsa man ang dato takaroon, pero pubritas yung harian sa langit. Kumatanan ko ninyo, unsa ganahan ninyong dawaton karong adlaw? Partial, plenary. Tubag. Sa kaling uban na matay na niyo, matubag. So, plenary. Nakaroon. Unsaon nanto, Father, nga maangko na mo, madawat na mo ang plenarya indulhensya. Ready na mo? Hoy. Ayun niyo patubagan ng inyong dilingkuran, ha? Kaya managan ta ni Ron. Nakaroon. Mauni ang mga kondisyones. Ako na ni-post sa Facebook, ha? Limtanon na ba kayo mo? Mauni unang kondisyon aron madawat nato ang plenarya indulhensya from November 1 to November 8. Kay niining mga 8 ka adlaw, sugod ron, nihatag ang simbahan og dili partial. Plenarya mo ni ipanabi sa inyong tapat. Dili nang sayop sa imong silingan. Kay dili na makaayo. Una, nga kondisyon. Na mga kondisyones ang simbahan. Una, kinahanglan yun na kay general intention to receive plenary indulgence. O sa tayo na? General intention to receive plenary indulgence. Kinahanglan imong pangayoon. Kiningon man si Kristo, pangayo ka mo, kay ka mo makadawat. Panuktok ka mo, kay ka mo ablihan. Sa tayo usana? Pangita ka mo, kay ka mo makakaplag. Kinahanglan, ato jong pangayoon. O sa tayo na? Sa kondisyon? General intention to receive. Dili partial yung pangayoon. Plenary indulgence. Ikaduha. Kuha ninyo? Isuwat ninyo? Labog numero sa suertres. Paspas kayo mo musuwat. Ikaduha ang kondisyon. Kinahanglan mangumpisal ta aron magpuyo ta sa state of grace. Tanan atong sa gagmay og dagko atong ibasulan. Parang magpuyo ta sa estado sa grasya. Sa tuyo, ikaduha, estado sa grasya, state of grace. Unsa tayo una? General intention to receive plenary indulgence. Ikaduha, state of grace. Kung saon man nato nga naatastado sa grasya, mangumpisal ta. Apil si Father Darwin. Kay kitang tanan nang inahanglan sa grasya sa Dios. Kanang kumpisal, nagsalig ka sa imong kaugalingon. Wa ka magsalig sa grasya sa Dios. Kay paminaw mo. Kano mo kumpisal mo Father? Wa ka ko isa. Ngamol ra. Munay dako kay isa. Ang pinakabuutang tao, pinakabalaang tao makasa kapitos usang adlaw. Ya kita, di man ta santos, santulon. Nakaroon ikaduha. Gusto tayo ikaduha? Estado sa grasya. Kumpisal.
Sa atong mga sa unang karong nag-open sa office nato na dyan ay kumpisal. Eh naman, diha ang tinubdan sa grasya sa Dios nga makausab kanimo kanako. Dili ka kausab sa imong kagalingon. Sa imong kabright, sa imong kalangtip, sa imong tawhanon katakos, limited ta. We need the grace of God. Sa grasya sa Dios, asa na to madawat ang grasya sa Dios? Diha sa mga sakramento. Mga igsoon, mga umpisal mo sa office, libre, way bayad. Hoy, paminaw mo. Ikatulo, yung kondisyon. Musimba ka niya ng adlaw. Nakasimba na mo, ka-check na mo ron. Gawas nga musimba ka, ikaupat, mangalawat ka sa lawas ni Kristo. Ikalima, karong November 1, November 2, buhato nimo ang ipabuhat sa simbahan. Unsa ipabuhat sa simbahan? Duaw sa sementeryo. Kunian naman mo, naka-check na mo sa duha. Ang simba, nakalawat, ikatulo, ni duaw. Kung nang sakto yung ni duaw mo. Kung wak mo manuaw karon, sila'y mo duaw ninyo. Sa ipilion ninyo. O ikalima. Na-notes ko ninyo. Gilive mo nin ako. Ikaw lang na ninyo. I-review lang unya. Dali kayo mo malimot. Tinoo dili. Ikalima. Ining abot ninyo. Dinhi. Inyong i-appeal ang intensyon sa Santo Papa. Unsay atong ampuon. Usa ka mahanamo. Usa ka maghimaya ka Maria. Usa ka himaya samahan. Delikado po ni po mo kay bago saon pag-pray ang amahan mo. Magtuon na mo ha. O magbasa lang. Unya, mo na inyong i-pray para sa intensyon sa Santo Papa, mag-ampo kag usa ka manamo. Usa ka maghimaya ka Maria, usa kay may saman. Paminaw mo kung inyo ning nabuhat from November 1 to November 8. You receive plenary indulgence. Mga minister, o sa ganahan ninyo, plenary or siya? Char. No. Char. No. Sa minig char, Christ has a reason. Sa ito minig char, wala yung reason ni Kristo. Yadaghan ka na itong ni Anhi diniwa kasabot anang indulhensya. Bisan ang lula akong ipangat, mong unsay minig indulhensya lula, indulgence. Unsa po ng indulgence lula? Indulhensya. Mga tutas minteryo kay doon na tayo madawat nga unsa man indulhensya? Basta, indulgence. Karon nakasabot na mo. Og tabangi ko ninyo pagpasabot sa mga ngawa, pagkasabot ng mga Katoliko. Nga naman, muanhi dinhi, dili aron managkot, aron mudako ang ilang gahom. Muarik alas 12 kadlawon. Di ba mo na? Nakoy amigo, akong interview sunod adlaw. Muari siya sa minteryo alas 12 kadlawon. Unya magpaabot siya sa alas 11 ngadto sa alas 12. Nga naman, niya siya dinhi karon. Urag niya gani pong uban din. Mga gamhanan, pero iyan as demonyo mga igsuon. Kung sa'y naitabo niya mga igsuon, giingnan siya sa albularyo, natiman inidong, inigsud di mo sa alas 11 nga to sa alas 12 dong, mubagting ang ning kampana. Dapat yung kampana din eh. Tubag. Huwag kami tayo trumpa. Kampana na noon. Ito ang kampanaryo sa atong simbahan. Pero diriwa. Abay kampanaryo diri. Wala. Pero kay baho mo, lingon ang albularyo niya. Yadong, tinuod nga ni effect ang akong orasyon nga gihatag nimo dong kung makadugog kag bagting. Nadaw na bagtingan sa interior. Uy, ako nagsibit og tanaw-tanaw na may bagtingan. Na bagtingan diri sa misa. Tiling-tiling. Pero ka namang dako nga bagtingan ka panaryo. Pila istorya makisunan pagsud niya. O iyang gisunod ang gisultis albularyo. Nga alas 11 inigbagting dong
luhod ka sa dako ng cross. Kani, ani sila sa ubos. Bawa na may nag-orasyon din eh. Na may mga orasyonan din sa nila. Na, ano na sila din eh. Alas 12 kadlaw. Unya, pila istorya makikisunan. Nya, brad, di bagting jod. Bagting ko sugas bagting, Father. Bisag white ka pa na rin. O dito ko na-convince sa albularyo, Father, na tinuod ang isulti niya. Kaya kay bawa mo, kining mga bukog gani adines. Mga bukog ba? Nang lihok, bitaw na. Nang lihok. Yan idagan ka, brad. Tsuwa! Kaya kung makakita kag mga ingon ana, meaning to say, grabe ang imong gahog. Wak na kay kahadlukan. Yadi lang ka na makiksunan pagsunod na ritual, alas 12 gapon. Sa kadlawon, ibaw mo, ang mga, sini, tuway-tuway, pastila ng lihok. Tanglihok ang mga tuway-tuway. Muna, di na siya madutlag bala, di na siya madutlag, kung bisan unsa. No? Oy, dili na mo, oy, gitudlo simbahan na. Iya na sa demonyo. Ang iya sa simbahan mo to, indulhensya. No? 13 ka Bernes, maghimog ritual alas 12 kadlaw, atubangan sa dako nga cross. O 13 pod ka Bernes, adto sa simbahan. Nanawa? Gisagol? Nahimo na contaminate na itong minteryo. Angay po na exercise ng minteryo parang di nakasuod ang mga albularyo. Sunod mag-exercise, sirutaan ng lugar na to. Kina-contaminate ni. Kaya mo ni lugar. Diin, himuon ang mga ritual sa mga banggiitang albularyo. Banggiitan. Yung mga di madutlag bala. Pero ay mo kalimot sa panudlo sa simbahan. Kung ito'y promote. Ang nalipay ba mo rong adlaw? Abi ninyo kung from November 1 to November 2 yung makadawat mo plenary indulgence, sus, kinasutuyan ang inyong kalang direct flight yun. Dawang takibaw kanus at ang matay, tinuod dili. Dahil nang umpisan nako, katapusan na ni, nagbarog ning uban, doay kayo ni. Katapusan na lagi ni. Dahil nang umpisan nako, Martes Santo, abti kaayo, himsog, mga 50 anyos, lalaki, lingon siya nako, Father, nahuman na kagkumpisal, Father, alas 10 sa gabi kay Martes Santo, nang pagkumpisal may gabi alas 10 sa gabi, padung nako, musakas taas, sa kumbento, lingon siya nako, Father, mukumpisal ko, Father, mukumpisal unta ko, Father, yung ano na may unta, siya, Father, mauwaw ko nimo. Inuuwam ka na ko. Nakainom ko, Father. Yung ko, kauwaw utro po kong nakainom. Lingkod rin. Lingkod siya, nung umpisal siya, diya perti lang ipaya pagkahuman. Siya, Father, karoon ba dyan ko kakumpisal ka na akong sa, Father? Siya, Father, babay, Father. Kaya ba mo, wa siya sakit. Pero namatay siya, Martes Santo to. Alas 10:30 na human among kumpisal. Namatay siya alauna sa kadlawon. Sa Miyerkules Santo. Grabe, no? Akong ito na, pila ka oras na lang. Okay po, pila na ka oras yung nabili niya. Alas 11:30. Sa oras. Alas 12:30. 2 oras. Alauna. 2 oras to nga. Wa ko kibaw, magatong katapad na ko. Duha na lang day ka oras ug tunga ang nabilin sa iyang kinabuhi. Palihog ko nung tanaw si mong tapat. O palihog pangutan pila na lang ka oras. Simba ko ka, Father. Simba ko ka, Father. Ikaw untay maunang pariya ka. Hindi na ba na madag simba ko? Ganang simba ko mo na yung mauna noon. Pati pangatawas likod. No, may isipan ng bako. Unang tinangga nga makiksunan, si Job, Mingon, Job 4:20, doon ay makita na to sa buntag. Doon ay makita na to sa udto. Pero sa kagabion, gihaya na.
Makarelate mo, ni? Pader, nagkatawag-tawa pa to kaninang buntag, Pader. Nang libak pa to kaninang udto, Pader. Pagkagabi, Pader, na tigbak pa. Wa takibaw sa to kamatayon. Una nga, mo ni conclusion ako, kining kanta. Ako lang katao na. Napasensya na mo kay mga hug ang tiki. Yan ang mahug ng mga tiki, ining kantang Father Darwin, mapapak sila. Mo ni kanta na ko. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ng ugma, maoy kapakyasan. Ang kinabuhita, way siguro, apan ang kamatayon ta, sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, nya ikaw batanon pa, halayo sa kamatayon. Daghan ug mayug lawas, kinabuhi nakalas, ug sa kaluwasan sila napakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma, maoy kapakyasan. Ang kinabuhita, way siguro, apan ang kamatayon ta, naminaw jud mo. Unang, gawata kibaw karon ang kato-katapusan. Unang padayon ta sa paghigugmaay, sa usag-usa ka nato. Ang labaw sa tanan, atong higugmaon ng Diyos, nilabaw na higugma ka nato. Amen?